Ang pulong bunyag sa pinulungan nga in English baptism gikan sa pinulungan nga Grego baptism nga nangahulugan og pagtidlom o paglusbog, pagtuslog. Ug ang gitudluman o gilusbugan mao ang tubig. Diha sa balaang kasulatan gihulagway ng daan ang bunyag ug natuman diha sa Bagong Testamento sa panahon ni Kristo. Sa liturhiya sa Biblia sa Domingo sa Pagkabanhaw o tawag na to Easter Vigil, sa panahon nga panalanginan ang bag-ong tubig, sulimning gihandom sa simbahan ang mga dagkong panghitabo sa kasaysayan sa kaluwasan nga gilarawan ng daan, nga galarawan ng daan sa bunyag. Ang sugilanon sa pagmugna sa kalibutan nga sa sinugdan sa kalibutan ang tubig hilabihan kay yano apan katingalahan mao ang tuburan sa kinabuhi ug pagkamabungahon ug kini gilandungan ng daan sa espiritu sa Dios. Genesis 1:1-15. Sa sugilanon sa arka ni Noe, gihulagway ng daan ang kaluwasan pinagi sa bunyag kay pinaagi niini pipila 8 katao ang naluwas latas sa tubig. Genesis 8:16-12. Apan labaw sa tanan ang paglabang sa dagat nga pula, ang paglingkawas sa Israel gikan sa kaulipnan sa Ehipto nga nagpahibalo sa kalingkawasan nga mahitabo unya sa bunyag. Exodus 13:17-22. O sa kaulahian, gilarawan ng daan ang bunyag, diha sa paglabang sa sapa sa Hordan, nga pinaagi niini ang katawan sa Dios, nakadawat sa gasa sa yuta ang gisaad sa mga kaliwat ni Abraham. Hulagway sa kinabuhing way katapusan. Kining tanan, gihulagway ng daan sa Karaang Testamento, natuman diha ni Jesucristo. Sa pagsugod na sa iyang publikong kinabuhi, ang atong Ginoo sa kinabubuton, mitugyan sa iyang kaugalingon sa bunyag nga giwali ni San Juan nga magbubunyag didto sa Hordan, sapa sa Hordan. Nga alang ragyud unta sa mga makasasala aron pagtuman sa tanang pagkamatarong. Lihok ni Jesus nga nagpadayag sa paghawas sa iyang kaugalingon. Matthew 3:13-17. Sa krus, dugo ug tubig, mga timaan sa bunyag o sa Eucharistia, ang mga sakramento sa bagong kinabuhi, mibuhagay sa iyang kiliran nga giduslak sa bangkaw. John 19:33-37. Ug human sa iyang pagkabanhaw, gihatagan niya ang iyang mga tinun-an ining misyon. Lakaw kamo ug himua mga tinun-an ang tanang katawhan. Pagabunyagi sila sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Matthew 28:19. Si San Pablo nagtudlo nga ang bunyag nagtimaan sa atong paglubong diha sa kamatayon ni Kristo. Ug gikan niini mubangon kita diha sa pagkabanhaw uban kaniya, isip mga bag-ong binuhat. Kining maong pagsabot mabasa nato diha sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma, Romans 6:3-5. Ug sa ikaduhang suwat niya ngadto sa taga Corinto, 2 Corinthians 5:15-17. Diha sa balaang kasulatan, aduna say laing mga pangalan alang nining maong sakramento sa bunyag. Ang bunyag gitawag usab kini nga ang paghugas sa kabag-uhan ug pagsugod pag-usab pinaagi sa Espiritu Santo. The washing of regeneration and the renewal by the Holy Spirit. Kay kini magtimaan man og usa og sa tinud-anay makadangat sa pagkatawo sa tubig ug sa espiritu nga kun wala kini walay makasulod sa gingharian sa langit. Kining maong pagtulunan mabasa nato sa sulat ngadto ni Tito, Titus 3:4-7.
sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto, 1 Corinthians 6:11, ug ang sulat ngadto sa mga Hebreo, Hebrews 10:19 to 22. Ang bunyag usab gitawag kini nga pagkaligo sa paglamdag, the bath of enlightenment. Tungod kay kadtong mudawat sa mga panudlo, malamdagan man ang iyang salabutan. Kaya ang tao diha sa bunyag, makadawat sa pulong, ang matuod nga kahayag nga mudanag sa matag tao, malamdagan o mamahimong anak sa kahayag, o gani, mahimo mismo nga kahayag. Kini atong mabasa diha sa Ebanghelyo ni San Juan, John 1:6-9. Sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga Thessalonia, 1 Thessalonians 5:4-6, o sa iyang sulat ngadto sa mga taga Efeso, Ephesians 5:8-10. Sa mga pulong ni San Pedro, sukad sa adlaw sa Pentecostes ang simbahan nga namunyag na kang bisan kinsa nga mituo ni Kristo. Mabasa kini sa buhat sa mga apostoles, Acts 2:28-38, ug sa unang sulat ni San Pedro, 1 Peter 3:18-21. Ingon man usab sa mga pulong ni San Pablo nga ang simbahan wala makahibalo og laing pangpamaagi gawa sa bunyag nga makapasiguro pagsulod ngadto sa kabulahanan nga way katapusan. Mao'y hinungdan ngano nga ang simbahan manumbaling gyud sa misyon nga nadawat gikan sa Ginoo sa pagtan-aw nga ang tanang binunyagan matawo pag-usab sa tubig ug sa espiritu. Mapopo kini sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto, 1 Corinthians 10:1-4, ug sa sulat ngadto ni Tito, Titus 3:4-7. Karon gitudlo sa simbahan nga ang bunyag pinaagi sa tubig gikinahanglan sa atong kaluwasan. Kanato nga nasangyawan sa ebanghelyo ug niadtong malagmit makapangayo nining sakramento. Kini nga pagtulunan gibase sa mga pulong ni Jesus nga mimatuod nga ang bunyag gikinahanglan sa atong kaluwasan. Kimimando sa iyang mga tinunan sa pagsangyaw sa maayong balita sa tanang katawhan o sa pagbunyag kanila. Nga dayag nga mabasa sa Ebanghelyo ni San Juan, John 3:5-7. Ebanghelyo ni San Marcos, Mark 16:14-16. Sa gihulagway ni Antonio Pigafetta, ang magsusulat nga kauban ni Magellan may tungod sa unang bunyag dinhi sa Cebu, dili na paglusbok ang gihimo sa mga unang binunyagan. Gawas nga niadtong panahon na bansay na ang pagbunyag pinagi sa pagbubo sa tubig sa ulo, sila gibunyagan ibabaw sa usa ka plataporma nga gihimo sa adlaw nga wala pa ang bunyag sa Sabado, Abril 13. Ang unang bunyag nga hitabo sa Cebu, wala mahitabo sa usa ka sapa o sa dagat bisan pa man duol sa lapihan nagkatapok ang mga tao. Pinaagi sa tubig nga gibubo sa ilang ulo ang hari ug ang reyna sa Cebu ug ang ilang ginsakpan na bunyagan. Nahimong mga Kristiyanos. Manginaot kita nga ubos sa panalangin sa atong Dios diha sa atong mga pagpangandam o pagsaulog sa unang bunyag dinhi sa atong nasod, mapalawon pa ang atong pagsabot ni maong sakramento aron makapadayon kita sa unahan isip katawhan nga ginasahan sa grasya sa pagtuo ug malipayon nga makapaambit niini sa uban.